Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala dinhi nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air ug ako lang gihapon kini nga inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acap. Abino adlaw na usab karon nga Biyernes, pitsa 21 na kini sa bulan sa Marso. Oh, pila na taron ka ikatulo na kini karon ka ugmang adlaw mahiga. Karong adlaw no? Ikatulo na kini ka adlaw sa atong pagnovena. No? Kami diri sa Ayungod pagka mga alas 5:30 mamalandong mi sa kining station o sa 14 ka mga istasyon sa cross. Malandong. Dili lang ka mag-station of the cross, mamalandong gid mi. No? Pamalandungan gid nato. No? Doon natay ginagmay nga mga inputs aron pod nga mas masabtan gyud sa mga tao ang relasyon sa way of the cross sa ato mismong panaw paingon sa kaluwasan. Ayan, no? Nahala, no? May mudto na kanatong tanan ang hinaot kita nga ana kitang tanan sa Kapiskayas Panglawas. Ako day nga gi-congratulate no ang tanan nga nakasaulog kagahapon sa kapistahan sa mahal nga patron Senior San Jose. No? Kumusta na, no? Nang hinaot ko nga mas malambuon ang inyong pagdebosyon sa San Jose, no? Sa ang the husband of Mary. Kay duha man na mga higala ka matud pa selebrasyon, no? Katong usa sa May 1, no, para itumba sa kinibitang gihimo sa mga kanang sa Labor Day celebration malagi na sa mga manggagawa unya gibutangan na og patron nga muhaom sa maong kasaulugan muna nga ang Labor Day gibutangan gyud og patron saint nga mao si San Jose, no, muna nga duna po'y piyesta nga San Jose Mayo 1 sa kuan sa kining sa ning lugar dapit din ha, no, dapit sa may Sibulan, no, sa unsa nang lugar din ha, nalimot ko igala, no. May 1 ang ilahang fiesta, no, o nya doon na po yung nagfiesta og March 19, no, March 19 kay kamo na ang sa May 1 Saint Isidore the Worker, no, nya sa kanang March 19 Saint Isidore, Saint Joseph the Worker, no, sa May 1. Dayong sa March 19 Saint Joseph the Worker. Ayan na muna siya mga ako ano may gala ha kana pasinsahin ako no sa hay doon ako yung mga kasipiyatan sa akong ipangsulti kay medyo busy kay akong hunahuna daghang ihuna may gala kining kura paruko ta daghang kay tag mga concerns, no, daghang kay tag concerns mo na nga usahay medyo kuan kanang mo kuan kana bitaw magjagol ning nasa tong huna-huna. Nya plus libog yun pong huna plus tigo lang na po libog na pong daan. May muto day ka sa akong mga classmate ha, si Padre Ubing Masyon din na sa isla, si Father Dami Hiramis din ha sa may Himalalod, si Father Tonton din ha sa may Batinggil. Nga dito sa Cebu, akong kumistahon usab ang akong mga classmate, no, si Father O.M. offer Omen Mahusay. Ega man usab si Father J.B., you know, si Joey Belsinia, no, ug ingon man usab si Father Rom, no, Narca. Ug ingon man usab si Father Joseph Anori, no, ug ingon man usab si Padre Rosdel Noel, no, mga ako classmate na mahigala, no, Father Rosdel Noel, o gingaman usab si Padre kining Peter Necesario, no, Mario Atienza, ano, Monsignor Tingting Angkahas, no, kumusta na Monsignor Ting, si Tingting matawag na mo na ni mahigala, si Father kuan siya Agustin, no, si kanhi among rector mahigala si Padre Manuel, si Father Manny Hinete ang tawag niya ni Father Monsignor Tingting ko ano Augustine, Augustine, ayan. Nahala, no, kasi pa wala na ako matawag si Father Glenn Vanson, no, Father Glenn Vanson, o gingaman usab si Father One Rusaruso, o nya dito sa may
kana nga maasin, of course, si Father Dodong Cordobes o si Father Samuel Papa. Nahala, no? May mundo na kanatong tanan. Arita manghigala sa atong Saint of the Day, Pizza 20. Ang atong Saint of the Day karon bisag huway na utana. Kumusta na ang ako ang idol manghigala, no? Ang legendary, matod pa, legendary nga announcer, no? Tabahan ti diri sa una sa kuan mahigala, announcer diri sa may DYWC sa una, no? Asa naman to mahigala? Ay, speaker siguro. Dahil siguro diri. Si Father October, asa man to? Dahil mahigala, March 13. Dahil March 21, no? Si Saint Arcangelo Taddini. Ayan, no? Bueno, kini si Saint Arcangelo Taddini, natao siya na itong tuig 1846, namatay niya itong 1912. Usa kini sa kapari manghigala, no? Siya ang founder sa Congregation of the Holy House of Nazareth. Na he was canonized by Saint John Paul II April 26, 2009. No? So karong adlaw mahigala, ang ato karong Santo March 21, mao si Saint Arcangelo Taddini. Ayan, no? Nahala, no? Padayon ta manghigala sa tuang mga buhatono ni ining kabuntuhon. Rin na ta mahigala sa atong Catechism. Doon na yung mga, ari ta sa sakwan mahigala, no? Ari usa ta sa kining CBCP News. CBCP News ito mahigala. Our mission is to Christ. Our mission as Christians is to bring Christ's presence to all. Mao kana ang gitudlo usab sa itong talahorong Santo Papa atol sa Vocation Day, no? Vocation Day celebration, no? Vocation Day celebration. Mana, no, ang iyahang mensahe, no? Our mission as Christians is to bring Christ presence to all. Nga sa ato pa, ato gyud ang dadon manghigala ang presensya ni Kristo diha sa ato diha mismo alang sa tanan. Ang presensya ni Kristo ngadto sa tanan. Na unya matud pa Vatican News, Pope no longer attached to a mechanical ventilation. Sa ato pa makaginhawa nag-iya-iya manghigala ang atong talahorong Santo Papa, praise God, no? Nga sa ato pa makaginhawa na siya iya-iya, dili na kinahanglan og katubang mechanical ventilation, katubang magpaslakan ka diri, paslakan ka diri og kining oxygen ngo. Yun ay magsigas kuan dito sa kilid, dili na makaginhawa na siya iya-iya. Ayan, no? So praise the Lord, no? Salamat kay Ginoo. No, padayon ta manghigala sa ato mga buhat tuno ni ining kamudtuhon. Aside manghigala sa CBCP News, si Bishop Jose Cabantan medyo nakuan mahigala na gi-question kuno kay doon na kuno'y misa nga ayang gipahinungod alang kang kanhi Presidente Duterte dito sa Cagayan de Oro, no? Niya sa urang Domingo siguro 5:30 mass kuno niya murabag dunay intention nga nagmisa alang kanang former President Duterte. Kini gitubag kini ni Bishop Jose Cabantan nga dili na tinuod kay kasas ang Santos nga misa gud kuan man na open man na sa tanan nga gustong mopadayag sa iya mga intentions, no? Unya matud pa nakitaan pug kuno atubangan sa cathedral nga dunay mga pro Duterte placards. Ang tubag niya na nagkuan na nagrally unya nanimba kay ang mga nagrally nanimba unya nahitabo nga tungod sa kadaghang kay mga pro Duterte nga nagsimba nagtuo sila nga katong misaha para kang Presidente Duterte, which is ginigar, no? Wala matud pa wala ang kuna, no? Ginigar, no? Wala ang kuna ni Bishop Jose Cabantan ang obispo sa Cagayan de Oro. So dili tinuod nga na doon na sila misa nga gipahinungod alang kang former President Duterte. Hala, no? Padayon ta mga higala, aron na kita sa atuang mga
pangutana sa usa ka awit. Dili pangutana sa usa ka awit. Catechism questions, no? Una pangutana, ngano man nga dili pwedeng mangalawat ang magtiayon nga walay kasal sa pari. Civilly married couple, namatod pa sa balaod sa simbahan, no? Civilly married couple is not a valid marriage according to our church, no? So if Catholics is cohabitating and having sexual relationship, he or she is committing fornication, which is a mortal sin. And receiving communion outside of the state of grace is very dangerous. Sa ato pa di ay mao din nga ang mga civilly married wala din na nato gi-recognize sa Katolikong simbahan. Doon naman yung mga pipila nga nagtuo sila nga ang nakasal sa huwis o sa mayor ato na pud nga kana bitong gidawat or gi-recognize atong giila. Tubag ni ana wala na, no? Muna nganong dili on pakalawaton kay kung basahon nato sa 1 Corinthians 11 chapter 27, chapter 11 verse 27, busa ang mukaon sa pan sa Ginoo ug moinom sa iyahang kupa sa paagi nga dili takos nakasala batok sa lawas ug sa dugo sa Ginoo. Sa ato pa kinakanaw do na malagi sila gitawag nato mortal sin nga gihimo kining fornication. Kaya nag-ipon-ipon raman sila, unya wala sila makasal, unya nagbuhat sila sa mga buluhaton sa mga minyo, muna nga dili good pwedeng mga lawat. Kaya wala man ta mailalom sa grasya, estado sa grasya. No, you are living outside the state of grace. Okay, another question. Padre, ito naman po na. Pila manggiedad sa bata nga pwede na siyang mga lawat? Abi no, kung makapangumpisal na siya, pwede na siyang pakalawaton. Kay ang kuan man, age of reason man. Kaya doon na may giingon sa Mateo, Kapitulo 19, versikulo 14. Si Jesus mingon, paria ka nako ang mga bata, ug ayaw sila pugni, kay ang gingharian sa langit, alang sa mga sama kanila. Sa ato pa, pwede ra na siya, basta kay makapangumpisal na unya. Kaya nakapangumpisal naman na, sa ato pa, age of reason, kabalo na siya kung sa iyang mga sala, kabalo na po siya ug unsa nang iyang gidawat. No, klaro mo na nga wala, pero usually in an ordinary situation 7 years old gyud, no, in an ordinary situation. Pero naman yung mga bata nga 5 anyos bagani 6 anyos pwede na mga dagkoa kay maayo pong sakto pus kaon mga bata, sakto pus vitamina, sakto pus kaon, kaliwat jud pod nga dagkoon sila unya kun imong istoryahan, no, makakuana makatubag-tubag na, pwede na siya. So, age of reason, but they should undergo child catechism. Basic prayers, simple explanation, what is the sacrament of confession, and the sacrament of the Holy Eucharist. 7 years old, no? Klaro na. No? Sa ito pa, dili giday po din, muna ubang mga ginikanan, higala nga ilang mga anak, wala pa magkaagi og catechism, wala pa matudloi sa mga basic Catholic teachings. Ilan ang pakalawaton? So, ato nang tambagan ang mga ginikanan. Ayaw po rin taon lamang, no? Ipaagig yun usa og catechism ang bata aron nga eksakto gyud siya sa kahibalo kung unsa ang iyang gidawat ug andam gyud pud siya kay nakapangumpisan naman. Klaro ha mga ginikanan. So yung taon do lagi uban labi na mga apuhan itulod jud nila ning ilang anak kay pakalawaton gyud ayaw. Di pa na pwede mga lawat nga wala pa ma-ready ang iyahang matud pa ang iyahabang unsa ba ni ang iyahabang unsa tawag nato na may gala dili pa bito siya andam ba dili pa siya andam, no, dili pa siya properly disposed, no, more term he is not properly disposed yet, no. Kano sa man gyud padre nga motawag namig pare para padihugan ning amo ang gulang diri sa amoa. Of course, the Canon Law 1004 Section 1, the anointing of the sick can be administered to a member of the faithful who, having reached the age of reason, begins to be in danger of death due to sickness or old age. Contrary to the misconceptions held by many, such being a liturgical abuse, serious illness. No? Ato pa, dili gidi ay nga ingon nga kanang serious na gyud kayo nga sakit ka na mamalatay na ba mo. Bisan kung basta tigulang na,
nga sa inyong tan-aw eksakto na gisidad pakumpisal na nato, no? Aron dili na nato hulaton nga magmuhal-muhal na para ber nato pa kumpisal. Okay, klaro? Last ta mga higala, no, kay moadto pa ko na pud pa ko trabahoon. Father, tinuod ba nga silot sa abortion excommunication? Oh, automatic na. No, kay daghan ra ba na gayro mga panahon na labi na gyud kini mga teenage pregnancy. No bitaw na nga ato gyud nga pasabton gini mga bata nga kining mga butanga para ra gini mga minyo. Dili ta mo apil-apil ana. Labi na ron kay namo gi cellphone. Unya ma-expose ba sila nga mga butanga? Unya kabalo ka mga bata noon gustong musunod po og unsa po dagway ning mga butanga magbuhat-buhat pud anang mga butanga. Unya ka mga mabdos man sumuna nga usahay, no, ang mahitabo doon nagyoy mga susama nga mga nanghitabo nga mga abortion cases, no, abortion cases. By the way, kaming mga pare gitagaan na daymi sa atong talahorong obispo, no, itong usang adlaw itong pag-meeting namo gitagaan naman niya katungod nga makapakompisal og mga abortion cases, no, sa ato pa pwede na makapanhatag og absolution. Pero ayaw mo gabusar abi kay ang inyong pare makahatag ng absolution, magsige na pala mag-abort, di na pwede, no? Dili na pwede, no? Kanang gitawag bitaw nato og abuse of authority. Dili na pwede. Ayaw po rin taon mag-abort. Isultihan ta mo, doon ako magtiayon. Ni gasto na og almost 2 million para ra gyud makaanak, wa pa gyud gyapon ka anak. No, kinang ibukan ba kanang sa nana ipaatiman ba, no? Almost 2 million na ang gasto para ra gyud makaanak. Doon sa iyo mo, daghang kay na diri na hitabo nga mga dato na nya walay mga anak. Nya wa gyud makaanak pag gyud siya. Hantod karon na ning kamot pa. Nya kamo inyo rang ipakuha ng bata sa inyo tiyan sus Ginoo, gabaan mo ana, ha? Okay na, so ayaw na mong paabot-abot nya ikaw po mga ginikanan. Ayaw sus Ginoo, kung ano man ang tao nga ipakuha man ninyo ng inyong apo. Doon ay mga apuhan nga kuan kaayo ba kanang ambot unsa pinasuna-una mga apuhan na garbo siguro nga sila mismo mo maningkamot nga maabot ang ilang apo. No usa naman ang tao na kanang apuhan ninyo wa pa siguro magpari na o magmadre na munay makaampo para ninyo inyo naman dong ipakuha. Ayaw mo na dako kay kanang sala, no, kung kana ra ba yung makagbuhat mo ana excommunication na gid na. Pero pwede naman mga umpisal. Pero ayaw mag-abusar. Ha, klaro? O din na lang una kita kutob. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad. Reverendo Padre Edwin Academia ka manamilit no sab kaninyo ug manalangin ka nato ang Dios makagahong tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas. Daghang salamat.